kwarta gihimo namang garland sa graduation. Gikwintas-kwintas naman ang kwarta. Wala man gani gaingo na gani nga itong sikat nga boksidor Manny Pacquiao nga nag-graduate siyang anak ko gani nagkwintas-kwintas og kwarta gani nga milyonaryo na. Kamo hinong naalang-alang nga pagka milyonaryo, grabe na gid hinong mong pagkahambugiruan na inyong kwarta. Karon trending na tong pag-graduation siyang anak nga gikwintasan og linibo-libo nga kwarta. Klaro kay nga nakalitan ra mo sa inyong pagkadato. Lisod kay ni nga tawo nga makalitan sa pagkadato bitaw no kay murag wala na respeto sa kwarta, duwaan na lang ang kwarta. Butoy sikat kong vlogger po. Gihimo kong tabanog ang kwarta. Wa man kong ingon nahasuya ko ninyo kay daghan ng kwarta pero dili na siya dapat ingon anawon ang kwarta. Grasya na. Kung ang tambag ninyo dili ginamayo nga ang kwarta ingon anawon ang inyong paggamit. Sayop kayo na inyong libang buhat ninyo. Nagpailar mo nga kamo wala mo yung mga respeto. Wa ninyo respetuwa ang kwarta. Ang kanang kwarta kagaba na. Grasya na. Blessing na sa Ginoo nga gihatag ninyo para nga duna mo magamit. Kalitan ra mo sa inyong pagkadato. Mga hilason ra kayo mo. Parang kang pagka-istorya, mga hilason ra kayo mo. Ano ka mo gamit sa kwarta? Inyo harang ingon na aron lang mga duna may ikapakita sa tao nga kamo adunay kwarta. Pupida. Sobra ra sad kayo na inyo ha. Nakalitan ra mo sa inyong pagkadato gid sa prangkang pagka-istorya. Mga milyonaryo wala gid gani sila nagiingon na ana gani nga pakita-kita sila daghan nga kwarta. Mahibaw inyong habag ng kwarta or scripted lang na gihulam na ninyo para nga doon na lang may kagarlan sa inyong anak.